Nanding, happy birthday. Today is your special day. Kagihatag sa Ginoo sa iyo sa tibuok nimong kinabuhi. Busa pasalamati kanunay ang Ginoo sa tanang butang nga iyang ihatag sa imong kinabuhi. Kagikan sa imong pagkahibugso hangtod karon ang Dios kanunay katag-iya sa langit ug sa yuta ang Dios ni Abraham, Dios ni Isaac ug Dios ni Jacob. Kanunay nga nagabantay kanimo sa tanan nimong uwis, sa tanan nimong tinguha karon ay nga siya magadubli, magatriple pa ang mga panalangin nga langit nun nga imong madawatan bisan pa sa imong adlaw na tawhan karon. So ang akong pagdasig kanimo ang pulong sa Ginoo makaplagan sa Psalms 23:6 ingon niya ito nga surely goodness and mercy shall follow you all the days of your life and you will dwell in the house of the Lord. Happy birthday kayo nung Nanding. Nung Nanding, happy birthday. The Lord give more many birthday to come in your life. Kung ang Ginoo maghatag kanimo ng lawas sa matag-adlaw, ang Ginoo makikuban kanimo, hindi kanya pasagdan sa imong paglakaw, sa imong ginatrabaho sa matag-adlaw. Ikaw ang Ginoo, ikaw ang